Grabe, kusog kayo ang ulan karong hapuna mga ka-people, no? Sa Oroqueta, pagikan na mo ganina, medyo bugnaw gyud ang panahon. Nata diri karon sa Calamba, mo na ito ang food of the day. Introducing Batangas Lomi of Kamsawi Comfort Food Resto. Diri sa Calamba, Misamis Occidental. Mo nilang bag-o nga food diri. Nga ato ang tilawan karong hapuna. So welcome sa atong vlog, people of Oroqueta. This is your admin Jan Lim na karon sa Calamba kay mutry sa Batangas Lomi sa Kamsawi Comfort Food Resto. Kasi naa sa ila ang lomi. Apas mo mga ka-people, mga unta. Maglami gani mo ni ang gitawag diri og Batangas Lomi. So, naay carrots. Pasta, of course. Alang-alang, dili na mawala. Nara. Egg. Lumia kayo murag makatagbaw gid itong kuto-kutuan ni kay gaulan-ulan then bugnaw ang panahon. Ay liver. Lemon, meat, cabbage. Okay ra mga unta mga ka-people, lami kayo ni. Nata karon diri sa Kamsawi Comfort Food Resto sa Calamba, Misamis Occidental. So ato na nigi-feature atong una pero mao na sila bag-o nga pagkaon diri. Bag-o nga menu, add-ons. Itong tilawan ni Batangas Lomi. Mga unta, mga ka-people, lami kayo. Sugdan. Carrots. Sagol sa po nato ni siya, no? So, mukaon sa ko mga ka-people. Salamat sa pag-view sa ato ang live. Lami kayo ni. Thank you so much. Try it sa Kamsawi Comfort Food Resto here in Calamba, Misamis Occidental, unahan sa Rotunda, Southern Poblacion, Calamba, Misamis Occidental. Wow. Mga on, sir. Batangas Lomi.